Oh, Salamat. amin Nanay Bita. Bugto ini manlanda. Inanay Bita actually. Amo tong takto na nga nanay. Hinanay landa. Amo tong latunan ako na nagbantay akong tikang kabata. Kaya niya nag-abroad din niya napagadto niya KSA Saudi. Oo, ada kay sharing pa diri nga tanan yung mga nag-OFW nagiging manilang puson ano. Tutulo kami magburog to. So baga ano una pa man amo na nin akon karanhion. Dila kami to nasabot. Diri ko tong tinago. Diri tong sadang tay kawo dita atong ginikangan. Oh, may papausa ka mo to no sa ya dait iri ni no ni kuan bakit kay no adto. Sharing pa niya nabilngan niya niya kalugaringon. Haingan na nga mismo naggikan nga mahimyang itiya din ni kamutangan. Salit nagpapasalamat ako na Jesus the living bread no. Oo. Dako din nga balay. Era paradise siring pa. Australia. No. Ni brother Greg. Australia no. May dat niya darang nga tubleron. Ito kiri nga tuna o. Ala niya. Kuwaon ta kay talo na ubusan ninyo damot ira itik didi. For your information, amo din hit baga kuha ni Nanay Bita man. Bayan baga diri ka mo nakakilala amo yung takiri nga tuna. Mother dear. Oh. Tumapay na kya kauntat nyo sa hikuan. Oo. Ito man. Oo. Steve! Steve! Oo. Didi. Oo. Ha? Gimpaayad ko itong kakulot nga dasal. Magkakahitaas na di na napanit ko. Bidat aray. Hala, yan ay kukuhan ni Tim Kuan. Baga oray man ngayon ni liwat kuan na gas. Siyempre papakarawat kita ng mga blessing nahon tatat mga minahal kinabuhi. Didala ano ya Bilin. pera pengen na gas. Kuan ay itong 13 ko lang. Ha? 13.2. Ba? Napili pa na ni 13 point. Mga rungkot mga 13 point. 10.8. Pinanyakan ni nanay mga ngaran. Ang saba. Anay, waka niya kanay. Oo, kanina. Magawarek magagbidyon tagpagti kuan. Anay ha, di lamaya. Actually, dito yan si nanay nakatira. Meron siya ritong nasa paradise yan, tinatawag niyang paraiso. Oo. So, Nanay Bita, may dito niya sinisya niya independent. Dito niya independent body. Oo, iniging kuha ko line niya na. Ay kanina pagtikan ni tawarek makagkuan, pero naunaw na ang ko nga makilalagyat niyo takon iroy nga tuna. Oo.
Ato nga niya da. Naguhulat. Ito man. Oo. Okay. Ito man. Nanay. May pero di rin niya din nilak din inaagi. Oo. Aklay ni ginsingit yan na. Naunaan na yun eh. Para pakita ba. Ano? Madinan, gingawas ko ng tangke kay ano man? Ha? Marawat man tim si Platak. Ha? Marawat si Plat ni nanay. Ay nanonood nga sa kunin ini. Nagbibideo la ako. Nanay naman. Pinanluwas naman yung mga disugadat. Nag-bless na kayo mo ha. Ay. Noy. Nag-bless na kayo mo. Kakao sa lang pag-bless at pagkikita ngayon paglalakat. Ato niyo sa Steve. Oo. Tala. Palita ka nga itadihin kuan gas. Oo. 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 So amo itong tatagian. Man. Pasalamat na lagi pa ko kay baga di kita naka it blessing good man ano. Rolling kala Antonio para pananglitan magpuling kang ka kikit anira ay nakakirag ka man luwasit nga pag binidyohon mamay da kalastoryahon magano man kita kay nang lanang taghihapon ipakilala niyo tag-iroy nga to na pero actually ano una pa ini oo di rin pa kita nagbuburo balabag na akong una nga mga account na ako na Facebook ano kito nakan hi di rin danay sukot ak masingan hi pero may dako itong mga buro vlog para hapon rason kaya noan niya din he yan din he born again Christian din an yeah. Yan Korean kita niyan pag Korean kita niyan actually ano timing laliwatan okay may da nagpadangat haton hina pag share niya blessing dagan kita nigpa gasolina ada pagbisita liwat ngadto kananay nahigamitan kay timing oray hinanay kuan gasol nagpirat to 1127 go oy para to hala sige parehas lang ito na sakto la kamula papoy nga ka sige may dagi pa panawagan may da paprehas kita na mimiling pero kita itong gagad masakit sa ulo yan Samula nawala naman ano itong meron ako ha? atong ngaran YouTube saan kay Tonyo? 117 pala din ayaw ito tadi talo na din resibo nakagimit tanda yun ha? Magusay ka mo dida oo mahusay ka mo dida liwat oo sa kay Tonyo tayo nung agurugot iton
Durda ko kanina na ako. Papayo lang yung sulod. Papriyas, kay kanina 13, kay na mga 12 naman na ito. Kaya guro ko titang kaya to dorda ko. Pero amo lagi ito sulod. Sulod ali man. Pero ito amo lagi. Okay la. Pareho lang. Magsangkay kita. Magsangkay kami. Ano man Marites, makadi ko. Sige sir, salamat. Anong ngaran? Chapelin. Javelin. Shout out kan Javelin, Didi Dapit. O Jacqueline. Jubilin. O Jubilin. Sorry la. Ha, kundi rin. Ikaw ngaran? Sheila, baban. Sheila. Oh ha. Ano man? Shout out. Oh, shut up. Oh, wala kay dik makag-drive ni kuan ha. Okay, mamahal yun at gas. Pero salamat sa imo ano. Nagpambithan nimo animo blessing. Kapalit kitang gas kananay bita. Anay dato na kita ma-video pag dulong kay makurit kaputanan Antonio. Mo lagi na prepaid. Oh, mo pay ka ba kita giya ka naggasolinahan? Oh. Okay lang. Oh, kanan 120. Oo. 120 lanay. Saan magsuka? Baro na kung hiniro. Nabuli ka na. Nagkikirita para mit yung vlog. Oo, pay kay. Aw. Parang pustiso ba? Aw diri to na akon. Kanan mga donor ito, mga sponsor. Iya ka na igulak ito nga baga nagnguhan. Nunuktok. Takay kay may natugaok man. Tuktugaok. Oy. Ang mga uyap. Amo nga ni kay mapit sa 14 na mga orit man hinikuan. Okay, ikaw kay damo na tim ha? Bibilig pagyaw. Oh, bibiling pagyap. Oh, sige ah. Thank you. Oh, shout out na naton mga taga Petrogas. Oh, okay. Thank you. Mga dog. Oh, thank you. Sige. Ano naman ang pastor? Ano naman ang Amerikano? Yung bibiling ka nga ni. Oo. Ha? Nagbuwas, may dali. Mabugate na. Oo. Dako-dako at Okay. Parehas lagi pitit sulod. 11 kilos. Bisan dako, itsulod lagi piniya 11 kilos. Oo. Pero tinitimbang. Mamahal naman yan na. 1,127. Hindi ka palit. Dito butika. Hindi ka din aran nila. Ha? Hindi na. Ha? Hindi baharan nila.
Di narani. Ito gida nga ko. Ari dito lagi pa kang paralitan, puro barato. Kahit iba na tag 130 ada. Abuti ka pumalit. Ano ni kutsilyo? Ada. Para yung gaplidan ko naibig. Ano man? Naibigyan ko adto palitan Mayo. Naibig yan ang naibig. Ika pero ini katuig na. Mayo. O usa katuig. Ano yan? Julio, Agosto, September, October, November, December. Mayo na last year ta pa iniging palit. Oo. Tag napulo ka ngayon katuig. Aw ka Bulan. kabulan. Ano mo kuan? 7. Jere kay may danat to nga daan. Pagkanhi ko Bawasan na. daan na to may sulod. Oo, Salit mo rin na bawasan magkiya. Mm. Tapos last year pagpalit ta mo na to pinakapag-o. Ang kanan kuan ko adto, ang kanan. Ano yan? Kanan. Ini nga kuan. Ang kandidato. Ang kandidato Bismil. Napasa Bismil akan Bismil. Beda ka trapuhin trapuhan hindi ni ko pukuan agad na brush may ka brush nga maray gamit. Hindi daw. Patras. Oo kay ini ha usagod man lati ya burner salit baga diri malako. Wala daw hindi man babras ang tao kita ano gud ni. Ano? Senyor San Miguel. Diri gadak na. Mo kay buhutan ni pastor. Ay naruruyag ka man din ni. Dami ba nakita din ko pa na nang sura. Okay. Ano? Anit imo paradise. Anit ako ang kay himyang godak kabutang din eh. Ha? Mahimyang. Waray masamo, waray nagugugli atay. Wala. Gito Uy. pa ito. Ano daw utron ta. Nagawas man. Baga ging kalasan kita. Terus kiliwanan nagadyap ini nay. Oo. Sunod mapalit kita ini. Liwanan na ini. Iti aborner oh. May napapadat yung ba niya? Diri. Okay man. At least baga tapiri nga tuna, diri na makikiluto dito naman. Salamat kita na maram kita ng mga blessing na di kita nasa butusahay para at mas importante ano. O mamay kala okay na. O katapos na ni di paparunga ha pagpipina ay Buti ang alat ang takpagkuan, abre. pagkikinamalig naman na. Ha? Oo, buti ang alat ang takpag-abre. Tapos butang idinihin dugnit. Ano? Ha? Oo. Oo. Alam maka lugar-lugar nga ni kita maliwan kita naman ini. Imarupay gadit baga. Pati gihap na lainin iliwanan ko ini. Ha? Oo. Babalagi ako. Babalik dia. Oo. Okay, itimlot yung kikinonda, yung pagbubunay-bunay, yung dahil Ay, ginahihirap. kahit mga ayam iton. Yung dahil Ano gina, po, ano- pati manok yung dahil gina. Pati pa nga niya maghahalamlam. Yung naging pre-pretos. Ano hubya ang ganito nila pag pinamunay? Masipalit nga. Manbita, origin manbita diri. Origin papalabay. Oh, may nanay ha. So, storya ta akong kinabuhi kaparte ni. Makilala niyo. Oo, kung hinanay ani din tungod kay
nakabiling hiyahin mahimyang kinabuhi, mahimyang panimalay. Actually Di sila kuan ini sa gadin. libre mara kamo libre ini. Actually kuno naon didto ini nakadto ini balay didto buntay ba. Tungod kay may dan ni baga sinisaring batasan nga iyala. Kung pagudot din. Hindi pa presita may mga batasan pero di rin magraot. Hindi, ano naman na kuang kadayon na amo iton kaya ay ngadto yan tikang kabata ko talaga nagurirayo to niya may dato niya sinisaring mission din niya kalibutan nga hakada usa naton din basta nimo nakikitaan nakikilala ito nimo kinabuhi di da nimo masisaring nakilala ka iton Ginoo inanay usay niya nga born again ano't ngaran din JLB. Ano? Jesus the Living Bread. Jesus the Living Bread. So nagpapasalamat ako itong kang pastor kay usay ito niya din nga during baga pagkuan dito riprap baga nagpo-problema kadto kay karuya gad niya to magkadang kalugaringong balay ada kay tungod kay nakaniya na sisingan niya gin kuan hiya gin paukoy hiya din libre mamay kala libre tubig kuryente tungod kay kanan Jesus the living bread. Oo. Di may dat niya di amyaw. Oo. May dat niya din ni baga kuruan. So gutegad lang nga baga naggin hinahinayan namon inin nga baga makunan niya CR. Oo. Bisan laga bisan la baga bisan la sugad din niya yung kay dirag bungalo sa minayuyo ko inyak iri nga to na amo tini sunod magriko nga ni kami lotit mabulig kami lotit madonar hiton mga sugad hayrahin din ni kay nira puros gipitira pambulig pero siya hanggod nira talaga an prayers pag preach pag pasamwak banal nga bibti ka banal nga Biblia maupay nga sumat iya ko liwat maupay lot nga pamatasan kung mga kinabuhi nga mga ginagian dira kiton naawd pag sumatit ka matuoran kay usa ini nga akon mission nga yawat man la may dani makuhaan nga dire ako nagpipinanlibak kun ditak kalugaringon la nay makadika nay oo bad diton namin nanay Bita bugto ini manlanda inanay Bita actually amo tong takto na nga nanay hinanay landa amo tong latunan ako na nagbantay akong tikang kabata kay niya nag-abroad din niya napagadto niya KSA Saudi oo ada kay sharing padiri nga tanan nga mga nag-OFW nagiging manilang puson tutulo kami magburog to oo mapagmahal la si nanay mapagmahal pero bisag kayo tutulong burog to iba-iba man na namon na tatay pero sharing pa usalan namon ginikangan an amon iri nga tuna oo inanay Bita makikilala pa ako sus daw patatir mang rawon tala nay makadi ako bye bye oh God bless nakatagamtam kita na blessing yan talit baga mas yung naunahon tanay ito man ni Steve ano ka nakakaunggap yun Steve come nabite yes Steve amin din hitiyan talon baga kahimtang pero dream ko soon magkadaya talagang kalugaringan na balay so ganito na kamilya kamilya tala maglalakaton naman kita amin din tatato na agian man so baga ano una pa man amo na yun akon karanhiyon dila kami ito nasabot diri ko itong tinago diri itong sadang tay kawo dito atong ginikangan may papausa ka mo ito no sa iri ni kuan bakit kayo noad to
Siring pa niya nabilngan niya niya kalugaringon. Haingan na nga mismo naggikan nga mahimyang itiya din ni kamutangan. Salit nagpapasalamat ako na Jesus the living bread, no? Oo. Dako din nga balay. Era paradise siring pa. Bisan lagi ta bagasugad. Harang kita manginano. Nga namo tutat sadang, no? Samtang baga nabati patira. O samtang nabati patira. Ayaw gud kita baga pag aalang. Nagsisiring nga hinigugma, no? Minayuyo. Diriton ka kuang-kuan na yanala. Pero tinuod usahay ada na kita naghihinakan kumbaga nagtutupad na iton nagtutupad na nga niton lawas o iton tiil. At pag tinuo pag inaron pasaylo isos dita mo di na ka mo pagpasabot iti yung mga ginikangan samtang aada pa ngan just love spread love, kindness, no? Di ano pa man ano taton gin agian ano taton baga wadat niyo mga kasarulubuon. Oy kamu hiton mga padumot-dumot kita mo at na kita nagpapakasayop. Oo dala ano man amo lagi hapon na niubos sa sangkay papabilin lagi hapon nga maguburo balabag. Oo, tala. Salamat.